everyone, welcome back to my YouTube channel. So this afternoon is mukaon ko o kanang wasay so seafood. So nakita ninyo no, dagan jud kaayo ni siya. So usa ka balde jud ni wasay ang ako ang order. So tag 150 ra diyang ang usa ka balde day nga wasay is 150 ra. So nakita ninyo no, ani siya. So ang anin jud ni siya, di mo magmay o makakaon gud ni aning maong wasay-wasay. So what you gonna do is to kuha lang, mapakuha mo sa iyang bagal. So magtarong lang ta og kuha ano kay ngano ang makasamad magud ang bagal, sa wasay-wasay. So hinahinayan na nato og kuha ang maong mga bagal. Mansod lagni kay unod, ang aning niya. So kini ako actually kini akong gipangkaon no is ko ana siya na ana siya babae na apo ni siya lalaki nga wasay-wasay. So sa Indo nila ang kuan ko no mga ka-Flex TV, ang wasay-wasay ko no, ang babaeng wasay-wasay is baga-baga ang unod, din ang lalaking wasay-wasay is gamay ra daw siya gunod. Pero actually lami gani siya kaayo, tanaw kina akong gisuka no garam hang pud ni siya, pinako na siya gibutangan og sili para lami kaayo siya. So pasok din sa panglasang Pinoy. So anyways, kabaw ko mga ka-Flex TV, naglawan na dyan muna no kay sobra dyan kalami kas no na. So wala na ako na siya gihap, wala na siya nag-ihap ang mga wasay-wasay pila kabukang nakaon as at least mahurot ko ni siya nako uto dyan ni siya purot ako ning wasay-wasay nga ako ang gipalit. Imagine kay ni ana lay paintahan ni siya, gikan paintahan ni siya sa nuknukan kinang gipalit nga wasay-wasay. Pero salamat no sa nakatan ni aning wasay-wasay, lami gid kaayo mapaghatag. Anyways, makaorder ra gyapon mo ani sa nuknukan kina akong gipalit nga wasay-wasay sa kinalamian yun siya. Nga na siya pagkuha, di ba lami kayo siya, muna siyang kuanan, gamitin ka pa na siya ng mga kutsara or tinidor or kutsilyo nga pwede mo gamitin sa maong wasay-wasay ng mga ka-Flex TV. So again ha, maghinahina na dito sa pagkuha o pagkaon na di pwede siya pwede ni mag-imakit-kito no, kaya nga mag-imakit-kito bitaw na siya mga samra nga itong baba. So magkinahalan siya kutsara o tinidor or kutsilyo nga pwede na itong magamit anyway no, kaya aron panila itong mga samad di mga wong yung mga bungin nga itong mga baba char bitaw nga ano sa bakaon lang dyan ni ani lami ni siya kaya mapawala na sa waiter char so nga ni siya. So taga na kaya ako mga nakaon as mga nakaon nga wasay-wasay effect ni kayo siya. So ganahan kayo mo na ani sa mga nanaan ani no, maglawar dyan mo ni ani. So mas lami dyan nga mas mapalit dyan mo ni ani kay for sure dili gyud magmahay ang inyong 150 sa maong wasay-wasay nga inyong hanggi palit or order but lami gid kayo siguro og ginatag ha bitaw no, mas lami og ginatag pero mas lami daw po ko nagpalit kay at least ang effort bitaw sa mga tao no, mag-effort sa mga tao kinahanglan jud gihapon para makita nato nga nag-effort kintay sila panam kay ngano dili magpanam sa matan jud mga nahangin mga flexibilisod kayo ang pagpanguha sa mga wasay-wasay jalubog pud ang tubig pero ako diri ay haba-haba jud ko pinagkaon ni ani at si dawat at ko limpyo sa pagkaon sa mga wasay-wasay. Ang ako ang nag-uunsa nina ako paghab-hab o pagtaon. Anyways, mga ka-Flex TV, mahurot pa kanina akong hab-hab no, or mahurot pa kanina akong kaon kay sobra bayan na siya kayo kadaghan. But anyways, ang pangutana ni mga ka-Flex TV, if naba ko'y pahilis ni ani, pwede ba na siya tanduay, pwede ba ni siya og beer or something nga pangpahilis lang no, kay imaya sila nga makaigit ko nagkag-char, makaigit siya kinaon, makaigit kay kulang day og kuan. Kulang pa gihapon ng ang wasay-wasay nga gihatag kay ngano bisag taga-isla bitaw ko mga ka-Flex TV pero ulitan gayud ko wasay-wasay kay bawo na mo na unsa kalami jud ang wasay-wasay no, ang ana siya ulitan kaayo ko as in tanan nga mga sipos, tanan nga mga makaon diha kay mga dagat lami na kayo siya sa lagi no. Then sino kita di ani happy touch di na humot ang human ka-Flex TV nga akong gipanghabhab ang akong gikaon ni ani sa later on si bako kasi matabos ako ang tiyan you know na kinahanglan jud aning mga pahilis ana hinahanglan mo kay hinatag na panghatag na siguro po ning uban no char bitaw padungog la pa sa ganahan. So ngani ang ani sapit na gid siya kaayo sa nakita ninyo no, era gisud na siya actually nakabutang na siya o kanang ako na siyang gibutang sa dahon mga ka-Flex TV para mas lami man good daw ang ibutang sa dahon kay mas sumot daw sa dahon ibutang anyway so humot ba ko no or ini sa Flex TV kita pulanan na siguro ko sa pagkuan sa maong
pag-andam o mga plato or something nga magamit na ko kay kapoy ang panghugas char. Bitaw ganahan ko og kanang direct na bitaw ni siyang ilabay nimo kay mas nindot as in nga Pinoy kay butangan ba siya og kanang gibutangan ba siya nako og dahon. Anyways, nga na dan pagkahuman is mas lami siguro siya og nakabutang siya dahon ana. So, ano yan, daghan kainin siya. Grabe yung kahang, intanong nga maka-place day. For sure, maglawad yung akong gikaon. Adi na ka mo nang nanao diri. Sige. Dali na kayong pag-order di anib. Sa asang Islam, mga ka-flex TV, makapalit at yung gapon. Mining ako ang mga gipanghab-hab diri nga wasay-wasay sa tagbawon sa akong kagaling kay hins gani at taga-isla kung no lisod ka ayo mangita og wasay-wasay. Libre na jud na agad. No, kana mas maayo jud nga labing maayo og wasay-wasay, mas labing maayo pero na char. Ito ay no. Sige na. Tanaw lang mo siya pag my YouTube channel ang Flex TV. So again, padayon lagi hapon mo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel kay for sure malingaw ra jud mo kayo sa akong YouTube channel. Again, thank you so much.